Ang bunga sa usa ka kahoy sobra gid na sa iyang gikinahanglan. Nanglitan aw gani kanang bunga wa man kinahanglan na sa kahoy. Nanglitan ang mangga kun mamunga siya dili na niya unayon og kaon ang iyang bunga. No? Ang saging sad kun mamunga dili sad maoy iyang kanon og unayon niya kaon ang iyang bunga. Kanang bunga sa usa ka tanom or usa ka kahoy para gid na sa uban. Nya naghisgot si Jesus diri nga kinahanglan kita nga mamunga. Ang sa may pasabot ana, kinahanglan nga kita mahimong mapuslanon para sa atong silingan or sa atong isig katao. Ngilingay mong tupad ing na mukaon ka sa akong bunga ing na kon mukaon unsa may mga bunga nato nga makaon sa atong silingan. Ang pinakauna giyong bunga kana giyong mamunga ang pulong ni Kristo. Munang naingon siya, kung ang akong mga pulong magpabilin diha ninyo, mamunga gyud mo daghan. Muna ang tao nga dili motuman sa pulong sa Ginoo, dili gyud na mapuslanon sa iyang silingan. Nanglitan kanang pulong sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasala nimo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig tuman ana? Kanang 77 times nga forgiveness. Taas ang kamot. Naay duha ka buok ni isa. Wa gid mo kapangasaba sa inyong mga anak kamong ni isa. Og nakapangasaba ka or sa imo bang bana or sa imong asawa, awa ka katuman sa 77 times. Di gyapon ta mapuslanon. Labaw na tong wa mo isas kamot. Og mao nay hinungdan nga porting gubuta sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, labi na gyud na ay eleksyon, pagka gubuta gyud. Ngano man tungod anang ang atong gisunod ba ang mga pulong ra gyud nato, dili ang pulong sa Ginoo. Mao nang di kita kapamunga. Hurot ang atong budget, hurot ang atong kaning gitawag og kalinaw o kalipay. Karon ay ni viral na sa nang statement sa atong presidente nga di kuno siya gusto gulo, di siya gusto kaaway, human naman kunong eleksyon, balik na sa trabaho. Pagka nindota ng pulunga, di ba? Nindot na bati. Porting nindota. Pero before sa election, hearing diri, contempt diri, papriso diri, impeachment diri. Ang saon man ana pagkalinaw nga napriso pa mang imong gipapriso nga illegal ra ba kuno kaayo tong pagkaprisuha, gida pa gyud ngadto sa ICC. Na pagidroy impeachment nga ipadayon i-question na sad padayonon ba ning impeachment or dili, pero padayonon gyud kuno. Pero ingon oy human naman tong unsa to 19th Congress karon 20th Congress naman nganong mo padayon pamantas impeachment. Mga inana ba gubot lang gyapon, impeachment lang gyapon gyud ahona. Unsa man pagkakuan ana pagkalinaw, sudlan gani natog pamulitika or kanibang personal interest, mao man na ang ilang understanding nato anang politika, pamulitika, personal ba agenda, among partido, among political party ang akong i-promote, dili ang kaning nasudnong interest, kung dili personal interest. Mao gani na mo patigbabaw, dili kita magmalinahon kay matod pa ni Kristo ang iyang pulong siya ra gyud ang punuan
Dili ng imong political party, dili ng Duterte team, Marcos team, Lini team, or unsang team diha nga political. Maoy gitawag natog punuan. Ang punuan gyud sa atong kinabuhi isip mga Pilipinos mao ang Philippine country or ang nasod nga Pilipinhon. Mao bitang naatay gitawag og konstitusyon nga anha diha mosubay ang tanan ng atong Philippine Constitution. Musupak na ganita na mahimo na yung personal interest kana sa kuana sa legal side, pero ang pinakataas gyud para sa ato nagyong kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Siya'y punuan kitang tanan mga sangarata. Nya kana kunong sanga kun ato nang balion nya ilabay unsa may mahitabo? Unsay mahitabo sa sanga? Di man mo katubag children. Malaya. Nya inig kalaya, mamunga pa dili na. Pero nasa usahay ang sanga imong balion nya imong itanom mutubo sad na siya. Kay ngano man imo man siyang gitagaag higayon nga mahimo sad siyang bag-ong punuan. Pero ang sanga lang gyud nga mabali og masiparit sa punuan, kana siguro gid nang malaya. Nagilingi ako no imong tupad na lunhaw pa ka o laya na. Nawa ko no, lunhaw pa o laya na. Kamo mga asawa dinhi, kumusta man inyong gugmas inyong bana? Lunhaw pa o laya na? Naiuban mo ingon, sus, mutagok pa'y langkay. Uga na kaayog tinagdan. Mga bana, kumusta man inyong gugmas inyong asawa? Lunhaw pa o laya na? Way tingog sana. Ang inyong gugmas sa inyong parish priest, ang saman, lunhaw pa, laya na. Umagi mong palit lahat. Ang timailhan, nga lunhaw pa, pasabot, palit yung slat. Kumusta mang gugmas inyong parish priest, padong ninyo, lunhaw pa, laya na. Sagit kaya mo'y ayo. Kumusta ka ang gugma sa Team Marcos, padong sa Pilipinas, lunhaw o laya? Kumusta ka ang gugma sa Team Duterte, labi na gyud mga napili sa Paras Pilipinas, lunhaw pa, laya na. Mao na ato nang i-check kay nalaya na gani pasabot nagsunod na lang ta sa pulong sa tao dili na sa pulong sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa naglalis na ang mga magtotoo. Unsa man ipatuli o dili ipatuli ang mga magtotoo. Ang mga Hudiyo kay superior man sila kay sila man mo'y naguna. Ipatuli yun. Kaya muna imong practice. Unya, si Pablo nga enlightened by the Holy Spirit nga usasad ka Hudiyo, niingon siya dili kinahanglan. Mao nang nagmeeting ang mga apostoles dito sa Jerusalem. Mao nang nibalik sila sa punuan. Mo makalalis-lalis ganita, magkasumpaki ng atong baruganan, mubalik kita sa Ginoo. Nya sa atong kaso kitang mga Katoliko mubalik kita sa atong kanang gitawag nato doktrina labi na gyud sa atong credo or kaning profession of faith nato. Anha ta diha mobalik kay mao man ang punuan sa atong pagtuo. Unang naidaghan mo dool nako pader giyawaan gabi diha na sa nidoon kasagunso na maron perti na mangyawa din sa atong dapit. Adto sang usang adlaw duha ka buok ang niabot giyawaan gyapon. Gabi diha na sa giyawaan. Ambot ka karon kaning nanimba wa basta kaniyawain no. Ang una ginakong i-check kung naa na gani na kanang moingon silang giyawaan, gisaniban. Inig istorya ginako ako dayong i-check giunsa man ninyo pagpuyo ang atong doktrina sa simbahang Katoliko.
giunsa ninyo pagtuman ang maong doktrina og kasagaran gyud almost 100% sa moduol nako wala na nagbuhat sa atong pagtuong Katoliko. Mao gina. Ang magdi ka mabiktima siyawa nga wa naman ka magpaduol sa punuan. Unya kay ang atong Ginoo mao may labaw sa tanan, ang iyang gahom labaw man sa tanan. Ug mo paduol ka diha, aporte yung ninduta sa imong kinabuhi mo na magsige lagi kag pamunga, lunhaw ka kanunay. Pero mapalayo ka, patay gyud ka dito. Luman gyud ka sa yawa. Unsa may mga butang nga makapalayo nato kana gyung sala. Number 1 ginang sala. Nagpuyo-puyo, nagsigi og drugas, sigig sugal, siging patato, daghang egtato, mga buslot pa dinis dunggan perting daghana. Nako kanang inyong gipamuhat sa inyong lawas, sugo pa banas Ginoo? Nya inig ka abot nang magdepresyon na, atakiho na sa mga yawanong panghunahuna, makakita nag mga pananawon, makadungog ng mga tingog, di nakabaong mulakaw, aari dayog simbahan kay magpahiling, kupot dayog rosaryuhan. Ako kanang imong pagsigig rosaryo, mahog sa nagtuo-tuo, kay ang imong gihunahuna, mawagtang man ang imong gibati. Ayaw. Tumana ang sugos Ginoo. Nya unsa may sugos Ginoo? Deny yourself. Sunod, take up your cross. Sunod, follow me. Pasabot, deny yourself, ayaw na pagsigig hunahuna nga tumanon gina nimong imong gusto. Hunahuna kanunay natuman ba nimo ang gustos Ginoo? Mao na siya. Nya, take up your cross. Sakit kay tumanon ang gustos Ginoo, labi na ng pagpasaylo anang mga buangon, labi na gid ka ng pagdawat sa imong sakit o imong kasakit. Mo na ako itambag, dawata na nga gitorture ka siyawa. Pareha ni San Roque ba? Gitorture man to siyawa. Si Saint Teresa of the Child Jesus, gitagaan sa sakit nga tuberculosis. Giantos nila. Why? Reklamo. Ang mahal nga Birhen Maria, gitagaag kasakit nga murag sobra kaayo, sunaga na imong anak sa imong atubangan, torturon og bitayon sa cross. Gidawat. Nga naman, take up your cross. Giko na be, lingian na sa imong tupad. Yung nakadawat ra ka ng imong naong, wa ka tortura sa imong naong. Nanguban di kadawat, inig pa namin, hala, ritoki dayos naong, peligro yun mong magdepresyon. Kay kana signal naman nga dili ka kadawat sa kamatuoran. Nya iniglingi nimo sa imong bana, buwa sa kakadawat siyang naong, na samot. Iglingi nimo sa imong anak, di sa kakadawat sa ilang naong, na masamot na gyud. Igpamintana nimo sa imong silingan, tuas ang libakira dito, samot na gyud ka. Iniglakaw nimo sugatan pag nimo nang sigig pangutang nimo way bayad-bayad na samot na gyud. Pag-report nimo sa opisina ni so sang imong supervisor nga porti sang yaw-yawana na natuan na magdepresyon ka depression gyud ka. Bisag kaming mga pare, tan-aw na mo sa among kaubang pare, animal kay tanan. Mao pagipaboran sa obispo tuan na maglagot na ka. Apil na ng mga religious, kana mga religious, otro sana sila, sige sana sila away-away. Nga naman, di man kadawat. Magidaghang nagpa-advise na ako, mga religious sisters, pwede ra ko muundang. Nako, undang ka niya. Kami muundang san mi. Nako, oy, pamalandongi sana sister. Og muundang ka, unsa may rason, gibugatan ka sa batasan sa imong kauban, labi na sa imong superior, insya maingon-ingon, nako, ayaw. Unya ka muundang basta makahigugma na kanila. Undang dayon. Pero di pa gani ka kahigugma nila niya, muundang ka, sayop ng imong desisyon. Dili Ginoo ang nagsulti nimo ana. Yawa ang nagsulti nimo. Kay gitukmod ka sa imong saman
garbo. Gitukmod ka sa imong yawanon nga personal nga tumong. Kay tungod wa matuman imong standards, di sundon ang imong standard, biyaan na lang nimo. Mao ra gyapon ay gamito nimo inig undang nimo. Torturon ra gyapon ka ana, pero kamao na kang mudawat sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi, dili na ka matandog, pasabot naka-attach na ka sa Ginoo nga dinhis kalibutan nakadawat sa tanang tao, sa tanang sitwasyon, sa tanang niabot siyang kinabuhi. Mao na gipuy-an ni Kristo, ni Mama Mary ug sa mga santos. Ug mao na nga makapamunga na ta, makapaambit na tag mga nindot sa atong isig katao tungod kay kamao naman tang mupas-an sa atong cross. Pero di pa gani ka kamaong mupas-an, kanang imong cross ipanghapak na nimo sa imong isig katao. Magsigi kag tulisok, ikaw mo'y nakaingon, ikaw tungod nimo, magsigi kag ana. Nya moingon sa tuwing isig katao, say labot ako nimo, kamatay da. Di ba? Kansi ta. Pero dawata ingna gilas na lang lingi be. Practice og dawat. Ingna imong tupad. Maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, ingna. Sige ba? Ang dili mo lingi, nalaya.